Hello everyone! Niya kami dinhi sa Plaza Independencia. Gisaulog nga mo ang usa ka family day gathering. So ang theme ani nga activity pagkahiusa, a family day gathering. Usa kini ka special nga kahalihukan nga gipasiugdahan isip kabahin sa pagsaulog sa 23rd founding anniversary sa Little Bamboo Foundation. Gihimo kini aron sa pagsaulog sa espiritu sa pagkahiusa, panaghiusa ug pagpasalamat sa mga ginikanan, kabataan ug mga stakeholders nga nagpadayon sa pagsuporta sa mission ug advokasya sa Little Bamboo. Ang partisipasyon sa daghang ginikanan ug mga sponsored children nagpamatuod sa dakong interes ug suporta sa tibuok komunidad sa mga programa sa organisasyon. So, ang tumong aning kalihukan mao ang pagpalig-on sa relasyon sa pamilya. So, usa na siya pinaagi sa dula, kalingawan ug panag-uban ang kalihukan nagtumong sa pagpabakod sa connection sa matag miyembro sa pamilya. Ikaduha, pagpasalamat sa mga ginikanan ug sponsors. Kini usa ka paagi sa pag-ila sa ilang walay puas nga suporta ug gugma alang sa ilang mga anak ug sa Little Bamboo Foundation. Katulo ang pagpakita sa kultura sa panaghiusa. Ang kalihukan nagdala sa mensahe nga ang kalampusan sa usa ka organisasyon nag-agad sa pagtinabangay sa matag usa. Ug ikaupat, paghatag og kalipay ug kahulugan sa mga kabataan. So ang maong okasyon usa ka higayon nga makalingaw ug malingaw ang mga bata samtang nakakat-on og bili sa pamilya ug komunidad. So ang pagkahiusa or family gathering dili lamang usa ka kasadyaan kundi usa-usab ka pagpanghimatuod nga ang tinuod nga kalampusan masul-ob kung adunay panaghiusa, panagigugmaay ug pagtinabangay. Pinaagi sa kalihukan gisaulog nato ang pundasyon sa Little Bamboo Foundation nga nagatukod og mas lig-on nga pamilya ug komunidad alang sa mas malinawon ug mauswagong kaugmaon.